No, lagutang gimuoy imon siya Jenny daw. Kauling-uling nanunak na nga to. Mintas cute na kayo ko. Mao man ang takuria o. Mao na inungdan ba? Naguling-uling ako nang. No, lagot kayong takuria. Hala, kinsa ka, oy. Di ka lagi kag tunga diha. Ako si Jinilyn. Jinilyn nga, wala man ko kailaan na. Ako si Jinny, ngagikan dito sa Takuri. Hala, ikaw si Jenny. Ay, balik-balik? Hala, bayot lagi ka. Naingani rin niya akong naong tungod sa sumpa. Hala, Jinilyn to yung pangalan no. Oo, amo. Jinilyn akong pangalan. Ni, bapo lagi kag pangalan, unya maot kag naong. Ay, wow! Unsa man, dili ka mo wish, kaya mo balik na lang ko. Hala, makawis ko? Ay, dili. Jinny, gani ko na. Mutupad yung ko sa imo mga wish. Hala, unsa man akong i-wish? Ay, lisuda ni mga istorya tag amo-amo eh. Siyempre, imuha na kagustuhan ko nun sa imong i-wish. Gusto kong motor na Aerox. Ang wish mo ay matutupad, aking kamahalan. Hala, tinuod na. Ay, dili. Atik na atik. Tinuod gani no, nag-wish gani ka no. Hala, nanakoy Aerox. Butik pag yun. Unsa pa man imo ikaduhang wish, kamahalan? Gusto kong make up para mugwapa kog maayo. Ang wish mo ay matutupad, kamahalan. Iana imong kamot. Ana? Oo, ana. Yes! Nanadjib kay make up. Cute na djib kog samot, ani. Unsa pa man imo pangkatulong nga wish, kamahalan? Ikatulog day taman? Oh, dapat mo wish gyud ka katulo kay para makabalik na ko sa ako ang Takuri. Gusto ko matubuan nagnipon na kandiri, ah. Matupad imong wish, kamahalan. Ngisi. Ana? Oh, ana. Ala, nalakoy ngipon. Your wish is complete. Kinahuman naman, muadto na ko. Bye-bye. Bye-bye, salamat. Lisuda naman maka istorya tag amaw-amaw eh. Bye-bye. Hala, wala na siya. Hala, nanakoy motor. Wow, nindutan sa kong motor, oy, Aerox. Nanapadyod ko'y make-up niya, nanapadyod ko'y ngipon. Yay! Wala. Kagitsa na ang motor ko dapya. Hoy, Gimo, naanak ko'y motor. Asa magkagika na na? Ala ka do, imo nang gikawat. Wala yung taon ako nagikawat. Hatagin taon ni Jenny. Kinsa nga Jenny? Katong nasa Takuri, tinuod man di ay si Jenny ning gawas ag kalit. Ninduta, oy. Yan na napadjib ko'y ngipon, ah. Yan na ko'y make up. Asa man si Jenny? Mag-wish po ko. Nawala na siya. Dugay mong kayo ka. Pangitaon na ako doon, Pangita dito. Nay, may pagkwarta na lang dito akong i-wish ba kaya para makapalit pa kong dagan, ani. Ay, Gimo, latak ko ba kaya mag-wish ko kusab.